Welcome ug mayong adlaw mga Suryan, atong bisitahon karon ang Pilgrim City of the North, ang Dakbayan sa Bugo. Ako si Matt, dinhi lang sa atong programa nga para gyud nato mga lagan nga ganahan og hilig kayo mag suroy-suroy. Ang Dakbayan sa Bugo ana nahimutang sa amihanang bahin sa lalawigan sa Subo. 3 ka oras kining biyaheon gikan sa syudad sa Subo. Ug kung sakyanan ang imong gikabalakan, dili ka na problema kay daghang bus nga pwede nimong kasakyan kung ikaw gusto mo bisita sa Bugo. Ug ana kini nahimutang sa North Bus Terminal sa Dakbayan sa Mandaue. Kung magisgot nag industriya, patigayon, maanindot ka talanawon, kalingawan ug uban pa, dili kalimod nga ang Dakbayan sa Bugo adunay dakong ikapanghambog. In behalf of the city of Bugo, I would like to welcome you all to Bugo. And we are trying to get the city of Bugo, which is newly converted into a city, to visit us and look for yourself what we have. And I hope you will invest and put some investments in Bugo. Bugo is a very progressive city. It is the educational, the commercial hub of the Northern Cebu. Plus, we have in front of us, on the other province, is Leyte and Masbate. And because of its strategic location, we have people bringing in their products and selling it to our constituents here, and also in return bringing their products, what they have bought here, to their towns and to their towns and province of Masbate. Dili pa lang dugay nga ang Bugo nahimong usa ka syudad. Niadtong March 16 to 27, ang Republic Act 9390 converting Bugo into a city was passed and signed by the President. Then after that, there was a plebiscite held in Bugo, of which nga niadtong June 16, 2007, nahimo gyud mi nga usa ka syudad na as per the declaration of the Commission on Election based on the results of the plebiscite. Apan bisan lungsod pa lang kini kaniadto, abta na nagyud ang Bugo sa mga nagkalain-laing patigayon. Diin man nakuha sa mga Bugohanon ang pulong nga Bugo. Bugo, sukad pa kaniadto nagdebate ang mga tawo kung diin nakuha kini nga lana. Ang tubag naara day dinhi silang tugaran kay sila nagkauyon nga gikan niining maong kahoy nga Bugo nga abunda kayo dinhi nakuha ang ngalan niining maong syudad. Ang mga katawhan gikan sa silingang isla o probinsya mag-abot-abot dinhi sa maong kahoy alang sa ilang negosyo. Kini nagpamatuod nga sukad pa kaniadto ang Bugo sentro sa komersyo. Mga Suryan, karon nakahibaw na mo kung diin gikuha ang pangalan sa maong Dakbayan. Kuyugi ko nga maglibot suroy sa malinawong Dakbayan sa Bugo sa atong pagbalik. Ang mga Bugohano relihiyoso, gani aduna kinitulo ka mga pilgrim centers. Ang Archdiocesan Shrine of San Vicente Ferrer, ang simbahan sa Virgen de los Remedios,
ug ang Our Lady of the Miraculous Medal Shrine. Kining nindot nga simbahan nga gipahinungod sa mga tawo ngadto silang patron nga si San Vicente Ferrer mao ang sentro sa katolikong pagtuo sa mga Bugohanon. Ato ang klaruhon unsa ang nakalay sa shrine nga simbahan o sa simbahan nga wala gitawag og shrine. Una sa tanan anaa diha ang mga daghanang mga kasinatian sa mga tao kabahin sa mga milagro nga nahitabo sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa mga tao. Una sa tanan kana gyud ang pagkailado sa maong lugar. Kani siya dugay na kani siya nga nailhan sa mga tao sa nakalain-laing dapit. Ikaduha, mahimong shrine ang usa ka simbahan kung naa ka na siya declaration o pagtugot gikan sa kanang kahit mga otoridad sa simbahan, gikan sa obispo o gikan sa Roma. O usa sa mga kaanindot nga mga blessings nga naa sa simbahan nga gitawag shrine nga dinhi nining maong simbahan anhi ka pwede makadawat og mga indulhensya. Sa imong mga pag-ampo, madawat nimo ang indulhensya sa mapananglit sa mapasaylo ang imong mga sala o ritso ka sa imong espiritu maritso dito sa puloy-anan sa langit na dili na ka muagi pa o mga paglimpyo sa kaugalingon. Kilid sa maong simbahan, makita ang San Vicente Ferrer Patria. Diin sa ibabaw, makita ang dakong imahe sa balaang patron. Dinhi ibabaw sa Patria makita nato ang panoramic view sa Bugo City. Ang pantalan, klaro kayo, makita po nato diri ang Our Lady of the Miraculous Medal. Wala usab na ko si Piata pagbisita ang Barangay Lapas, din himutang ang Laing Pilgrim Center sa Dakbayan sa Bugo. Sa imong pag-agi dinhi sa highway nga nahimutangan sa maong shrine, makalingi gayud ka nining maong struktura. Tungod kay kini makabibihag ug maanyag. Nakita karon sa tiilan sa Our Lady of the Miraculous Medal Shrine. But before ta maabot sa ibabaw sa shrine, kailangan ta musaka niining 150 steps. Naabot na kita dinhi ibabaw sa shrine ug mao kini atong makita ang dakong imahe sa Our Lady of the Miraculous Medal. Another pilgrim site nga akong giadto mao ang simbahan sa Virgen de los Remedios nga nahimutang sa Barangay Udlot. Gikan sa poblasyon sa Bogo, mga 15 minutos ang biyahe una ka maabot sa maong dapit. Bisan pa man layo-layo kini gikan sa poblasyon, dinayo gyud ang simbahan sa Virgen de los Remedios. So nagsugod jud ang simbahan isip usa ka parokya dinhi sa Udlot in 1980. Pero sa sinugdanan kapilya ra gyud dinhi unya hangtod nga nagpuli-puli ang 5 ka pari, nya ikaunom na kong pari karon dinhi. So ang parokya maedad na nga 32 ka tuig. Sa pagsugod usab sa mga milagros mahal nga birhen dinhi. Sa dihang nalunod ang Princess of the Stars. So nakitaan sa mga kalalakinan dinhi mga batan-on nga ang birhen dunay
luha. Antod nga daghan na mangyod ang mga maayong hitabo din nga gipakita sa mahal nga birhen. Unya daghan sad ang mga tao nga they experience also miracles from the Blessed Mother. That's why ang ilang pasalamat mo ni among gihimo og dako nga simbahan. So sa pagkakaroon, this is already internationally known. Ang udlot gani, this is already promoted. Gipromote na ni siya sa Europe as one of the pilgrim sites here in the Philippines, in the northern part of Cebu. Kung kaniadto kapilya pa ang maong simbahan, karon dako na kayo kini kausaban. Tungod kini sa suporta sa mga katawhan aron makatukod og ingon niini nga simbahan. Sa tinudan lang, dili lang baya taga Bugo ang musimba dinhi. Apil na pud ang mga tawong nagagikan sa nagkalinlaing dapit. Nahuman ako sa pagbisita sa simbahan sa Barangay Udlot. Ug sa akong paglibot suroy dinhi, nakakita ako og grupo sa mga manghimuway og kalo nga ginama gikan sa buli. Gawa sa pagpangisda kining hot weaving, usa sa panginabuhian sa mga bubuhanon. Ma'am, pila man inyong mabuhat sa sud sa isa ka adlaw? Usa ka buok, mahuman sa usa ka oras. Sud sa isa ka adlaw mga pila man? 5, 6, 7? 5 ngadto sa 7 kun masige gyud nako og Himo. makasap nako ang oras. Asa man sa ninyo ibaligya? Ados na amon ko ibayar sa kuan sa Cebu. Pila sa man yung kuan dito? Ang pag-deliver niya dito kanang binasket or by 100. by 100? Pila man ka? Pila mga 100, 200? Dako labing minus 1,000. Kaya mga ingon ani? Oo, nani. 1,000 ka mga ingon ani ilang i-deliver pa doon nga to sa Cebu? Padong sa Cebu. Sige daw, tuloy daw ko, ma'am. Ansaon na siya? Oh, kaning nani mao nani pagpadako at pagpataas sa liog ani nani siya dinhi. Kanina? Oh, kaya hindi ang lias sa pikas mao na ri ang pagdire. Paldias sa among ana na Paldias. Unsay pangalan ani? Paldias. Paldias? Oh, Paldias ang ana. Di mo maka-design ani nga nay pangalan. Pangalan nako, mat. Dili arira dire, parehas god sa udlot. Ah, pwede ni siya butang ang pangalan ko. Oh, pwede butang ang pangalan. Pormahon yung pangalan ko. Oo. Pwede ko no pormahon pangalan din ako, mat. Unsa pa may mo ma-expect kung ikaw na sa Bugo? At tangi sa akong pagbalik.